Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon gisaulog dinhi sa atong nasod ang dakong pista sa Jesus Nazareno. Aligre karon dito sa atong kauluhan, labi na sa Quiapo Church. Atong iampo nga unta magpadayon ang pagkalig-on sa pagtuo, labi na gyud sa pagdawat sa mga pag-antos tungod og alang sa kaayuhan ug kaluwasan sa katilingban. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta magmaayo kanunay ang ilang panglawas o magmalambuon ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimong takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganining kamingawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay.
ug ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug gibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang gipaakag bitin kon makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin motan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay, ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Og nangutana pag-usab, bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Diyos, mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Diyos, mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba, o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing, nagbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao.
Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang kamatayon ni Kristo sa krus gitawag og kadaugan para natong mga magtotoo. Kung ang imong anak nga nag-eskwela niya nangandoy nga muluwas sa Pilipinas tungod aning dako kayong korupsyon. Unya dili pa siya ka-graduate, tulo pa lang katuig sa college, ilansang na sa cross. Unsa may tawag nimo ana? Kadaugan o kapildihan? Hoy tubag. Wa katiwas og eskwela pero daning kamot kita sa eskwela kay inikalampos na niya. Mudagan siya pagka presidente sa Pilipinas niya iyang usbon ang dagan sa atong nasod. Niya wa kahuman tulo ra ka tuig pag eskwela gilansang sa cross og namatay. Moingon kang natuman gyud ang pangandoy sa kong anak. Mga ka? Mga naong ninyo ga kusmoderman. Tubaga lang ba o kamulay pa-analyson? Kapildihan oy, ang sagot taon. Wa katiwas mong eskwela. Si Kristo mianhis kalibutan, matod pa diri sa atong ebanghelyo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Ang tumong niya dili pagsilot kung dili sa pagluwas. Pero unsa man pagkaunsaa nga gipatay manoon siya, tulo pa lang katuig pagsugod niyag sangyaw gilansang man sa cross, namatay man 33 sang edad. Nakaluwas ba siya o na failure or na pakya siya sa pagluwas? Nakaluwas o napakyas? Giyon sa man pagluwas nga namatay manon siya. Mao na inyong pamalandungan. Muna, misteryoso gid ning pamaagis Ginoo mga igsoon, di gyud pareha sa ato. Kita manggod og gusto tang muluwas, kinahanglan ang muluwas buhi. Lisod kayo pagluwas sa usa ka tawong patay. Nya muluwas siya sa mga buhi, nya siya patay. Nang dili na pwede. Pero kung ari kas Ginoo, lahi manggod ang iyang meaning sa kaluwasan, lahi sad ang iyang meaning sa kinabuhi. Ang kinabuhi para sa Ginoo mao ang pagkawalay sala. Ang tinuod nga kapildihan sa kinabuhi mao ang pagpakasala. Gilingay mong tupad na naakaroy sa pildi na ka, napildi ka. Ug ang tinuod nga kamatayon mao gyud ang sala. Mao nay tinuod nga kamatayon. Nya dili gani ka makasa, buhi ka. Mao na siya.
Ang ato rong mga government leaders na isala wa. Oo niya, maningkamot sila pagluwas sa Pilipinas. Impas. Di sila makaluwas. Labi na ginang sala sa korupsyon, pamakak, bisag unsaon pagpangambisyon na usbon ang Pilipinas, di ginamausab. Karon ang Amerika naningkamot nga maluwas niya ang kalibutan pinaagis pagdakop atong presidente sa Venezuela kay dako kuno tong payuhot og drugas sa kalibutan. Nya nakatoy katumanan nga maluwas ang kalibutan or ang Amerika pinaagi aning pag-aristo sa presidente sa Venezuela. Kung ang ni-aristo nga mao ang Amerika, ang presidente sa Amerika mo'y nagsugo, way sala. O kining ilang pagbuhat ani, way sala, aluwas. Pero utro sa silang mga makasasala, tiwas. Una, ang buhaton gyud nato, una, kung gusto tang muluwas, limpyuhi gyud ang imong kaugalingon sa sala. Dili makaluwas ang usa ka makasasala sa laing makasasala. Muna si Kristo nga nianhi way sala. Limpyo siya. O kay limpyo man, iyatang naluwas. Ug aron ma-maintain ang kalimpyo ni Hesus, iyang gidawat ang kasakit. Kay kani manggong sala mga igsoon, bunga gid ni 99% ang sala bunga sa paglikay nato sa kasakit. Mulikay na gitas kasakit, kana bang imo na bang paningkamutan nga wa kay kasakit, anha jud ka diya makasa. Lingi ana sa imong tupad. Ingna wa ka sakiti anang imong naong. Ingna wa ka sakiti anang imong naong. Basi gapunay kag likay sa kasakit nimo sa imong naong. Mao nang imong kuluran imong buhok, imong kiskison imong kilay kay gisakitan kang katanaw, imong papuwa-puwahon ang imong naong nga luspad, imong papution ang imong naong nga lagom kay gisakitan kang katanaw, mulikay jud kana. Imong pintal-pintalan imong ngabil og puwa kay di ka ganahan magtan-aw. Mga inana ba? Basig makasa na ka. Tungod ana. Nya karon sa naong pa lang na nimo. Nung sunod, kaantos ka kanang naong sa imong kuyog ron. Unahan naglingi imong tupad, kaantos ka sa naong ana. Katong kuyog ni Musbalay karon, kaantos kas naong ato. Kanang kuyog ni Budes opisina. Kanang imong kuyog diha sa pagpangalagad sa naso diha sa politika. Ang kuyog nako dinhi sa kumbento. Ang ako mga kuyog nga mga pari nga nagalagad sa Archdiocese sa Sugbo, makaantos ka ako sa ilang mga naong sad. Ana. Yang makaantos ta, congratulations, wa kay sa. Pero magpunay na gani kag reklamo, patay ka diha. Muna diri sa atong unang pagbasa, nireklamo ang mga Israelita ngadto sa Ginoo, ngadto ni Moises, kay di na sila ganahan mo antos didto sa disyerto. Nya sa ilang pagreklamo, unsa may nahitabo, nang nungha ang mga bitin o gipamaak sila, nangamatay kay nagreklamo man. Lingay mong tupad ingna din agid ta mo reklamo. Ay nagyog reklamo kay mutungha ang bitin. Ang bitin nanungha. Mautong sa dihang gipamaak na sila sa bitin, aniduol na sad sila ni Moises.
Moises, kaluy itaw, tabangi mi. Ingon des Moises, ay lagi mo og kuan, ay mo og reklamo. Ang gipahimos Ginoo ang cross nya gibutang bitin. Ang cross na ay bitin, so ang nakapatay nila mo gibutang sa cross nga imahin katong bitin nga bronze or tumbaga. Unya ang mutan-aw sa cross og sa bitin dili mamatay. Unsay pasabot ana? Ang mudawat sa ilang pag-antos, kay kanang cross simbolo man sa pag-antos, ang mudawat sa pag-antos og dili na mahadlok sa bitin, pasabot di mahadlok sa mamatay kay ang bitin may nahimong simbolos kamatayon. Maluwas. Ato pa di ay kung mo antos ta, niya anda magpakamatay, aluwas. Mo nay usas mga lungtad ana. Kinsang asawaha dinhi ang anda mo antos o magpakamatay para sa bana ta sa kamot. Sige. Adi mo maluwas. Magsige man gini mo reklamo sa inyong bana. Nya di sa mo anda magpakamatay. Tutukin na inyong bana na mao gini mo patay na ko no. Kinsa mang mga banaha sa dinhi sugod karon andam gyud mo moantos og magpakamatay para sa inyong asawa ta sa kamot. Luwas mo, luwas. Na iniisa do ka buok, luwas mo. Kinsa ninyo dinhing mga parishioner nga anda mo antos og magpakamatay para sa parish priest ta sa kamot. Unsa may inyong buhaton? Osos tanawa. Luwas mo anay. Luwas gyud mo. Antos mo, palit og slat na luwas mo. Oy karon ikaduharong adlaw sa nobinaryo sa Pista Senior sa atong Archdiocese dito sa Basilica. Nakasimba na mo? Pwede ra gyud mo dili manimba dito kay duna ta dinhi say nobina og Pista Senior sa atong parokya. Magsugod ta karong January 22 adlawng Huwebes nya magpista ta dinhi inig January 31. Gusto mo magsinulog ta? Ang naong ninyo gisayo na lamos gasto anada nya anda mo mo gasto. Oy, nagmeeting na may gabi sa PYCC o sa atong PPC o sa PFC nya nakadesisyon na ta nga magsinulog ta nya aron maaligre himuon natong gamay nga kompetisyon. So do na tay siyam kakabahin dinhi, kabahin 1 ngadto 9, kada kabahin mohimo og ilang sinulog contingent. Magtinabangay sila. So siyam ka contestants ang atong gi-expect. Nya doon na tayo magasto gid ani. Kay sa ato pa lang subsidy nila mohatag na tagtag 15,000 para na sila initial nga magamit-gamit. Pero kuwang gud kay nastanan. Ang ato sang premyo murag pila toy first ato? Murag 70,000 man siguro to. 70, 60, 50. No? First, second, third. Ang atong sige na consolation 20. So aron maaligre among gi-budget da sa tanang mga sounds pa mga uban pang mga expenses moabot gyud mga gamay ra noon 1 million ra ang atong magastong 1 million. So mo na aron ta maaligre pun-an nato atong slot tulo man ni kabuok butangan nato special slot ra ni kay gikan ra ni karon hangtod sa January 31. Iguman ana maabot nato ning number ani nga slot o dili wa tay mahimo. So para ra ni karong hangtod January 31 ang tema day nato sa atong sinulog karon dinhi sa atong parokya
Pit Senior, selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Atong isangyaw ang paglaom nga mosayaw ta ni Santo Niño bisan pa man og dunay mga trahedyang nahitabo nato, linog ug kadtong baha. Nga kun mosayaw lang ta para ni Santo Niño, mga liya ta niya og magpuyo sa iyang kinabuhi gitudlo nato, mugawas gyud ang bag-ong paglaom. Sama sad sa gipaakag mga bitin nga kun mutan-aw lang sila sa cross nga mao ang presensya sa nag-antos nga Ginoo, maayo gyud sila. Mo na ang ato sangan sa atong slot, mao ra sad ang atong tema. Angan sa slot niya ang abbreviation kay PSSPP. PSSPP. Ano lang din ito pag-pronounce. Pit Senior, selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. PSSPP. Tag 100 yapon. And the slot starts now. Now na. So, ikaw sugod na tag report pilay halin ha. Nya akong gihangyo kay 10,000 man ni ka slots, tag 100 pesos, 10,000. Nya ang lumulupyo sa Compostela 60,000 man ta more or less. Bisag makakuha lang ta ana og mga 10,000 tingali no. Nya unsa mo na pagkuha tanan nga mga chapel leaders, mga gikan sa kabahin, kay kamo man sad mo i-representante nga mo contest, hangyua ang tanang pamilya sa inyo nga mopalit og slot, bisag usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Nya kamo sang mga online parishioners, punin ninyo ang inyong sakripisyo sa tulo ka slots nga Grace, PSSP o DPR, puni aning PSSPP. Usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Makuha na natong 10,000. Gaan ra kay nastanan. No? Gaan ra gyud kaayo. Sige. Saman? Ana o ana? Ana? Ana ha? Nya manayaw mo. Oh, aritas luyo, perting dakuha sa atong lugar luyo. Bisan pag sad-sad patadiha hangtod mga bali ang tuhod. Mao ni usas atong mga grasya dinhing gihatag sa Ginoo kay dako ning yuta sa luyo nya nalimpyo na nato gani ang mga 4,000 ka tawo atong concert sa Sweet Notes gilamoy ra diri sa luyo, wa ra ka kuan nakatag-katag ra. So bisan pag pila ka buok mo tan-aw aning atong sinulog, ay doon tanan diyan puno ng luyo sa atong sinulog puhon nya manayaw tang tanan kuyog tas mga kuan di ra basta ko ka maumusayaw pero manayaw ta ha. So sa toy atong bag-ong slot ikaupat nga special Kotobras January 31 PSS PP nya matod pas atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mga igsoon, kutob sa mga tao nga mo aktibo sa simbahan ug mo sakripisyo sa iyang isig katao ug mga lagad, doon nagay makabot nga kaayuhan. Kutob sa mosupak sa Ginoo ug mga lagad sa ilang kaugalingon maghinakog, doon nagay makabot nga kadautan. Muna karon sa ato mga politicians, kasagaran Dios mga buangon karon nagkalitsi-litsi o nagkayawa-yawa ng ilang kinabuhi. Ambot og tawgon baka nato nagmirisi. Pulos sa mga makita gid nato ay ilang mga naong ang ilang mga decisions karon murag bunga gis karatol, pero kutob sa mga politicians nato nga nagantos, gidaog-daog, gikan sa kinatasan hangtod sa kinaubsan, makita man nato sa palibot.
relax gyud og mga naong unya kanunay nagbuhat og kaayuhan para sa katilingban. Mao na iampo nato nga ang mga tarong nga politicians nga andam mo antos, andam mo buhis sa ilang kinabuhi para sa nasod, mauntay ituboy og matuboy sa pangagamhanan sa sunod nga eleksyon. O kining mga buangon nga mga politicians nga nagsigil ag pangawat, naghimo na sa bag-ong budget 2026, purti na sang dakuas gi-budget para sa mga ayuda, naot untang mga wagtang na silang tanan. Ug unsaon man pagwagtang, ang Ginoo nalay mag-igo unsaon pagwagtang nila. Di sila angayan nga ibutang sa pangagamhanan, kay ilang gilusno ang atong paglaom. Gilusno nila ang kinabuhi sa atong mga batanon. Maglisod nag-eskwela, nibaha pagyud ang drugas. Ako sigil ako kadawat og text, pader iampo diri sa amo na malik na ang drugas. Ngano man sa inyo, wa? Tuan na. Lingi lang mo das kilid. Mao na iampo ni nato nga ang selebrasyon karon sa Nazareno nga naghandom sa pag-antos o kamatayon ni Kristo nga nakaluwas nato gikan sa sala, mo ipikto unta sa kinabuhi sa atong mga katawhan labi na leaders. Ug ang ato sang pag-celebrate niining Santo Niño, ang balaang bata nga nag-auhag nato sa paglimpyo nato gihapon sa sala, aron malimpyo ang atong kasing-kasing mahimong sama sa gagmayng bata, mo ipikto sad sa atong kasing-kasing. Manindog ta. Mga igsoon isip mga anak sa Dios, masaligon kitang mudangop kaniya ug mapaubsanon nga moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan dili gayud unta mapakya sa iyang katungdanan sa pagtagad sa mga gipadaplin ug sila nga gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga batid sa siyensya ug sila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki, makadiskubre ug tambal sa walay kaayuhang mga sakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong katilingban uban ang mahigugmaong pagtagad, muatiman kanila nga mga sinalikway ug biniyaan sa atong kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pamilya, mga kaparyentihan ug mga kahigalaan, muatiman sa mga panginahanglan sa mga nagmasakiton nilang kaliwatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, uban ang gugma ug kaluoy, dawaton ngadto sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gituboy nga naha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga grasya, imaan sa mugma, sa hupaugsan dusa. Kining panog, kining bino, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, uhasamong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan nung sa tibuok niyang santos nga simbahan. Simbahan. O Ginoo, kining halad na nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gimbutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus aron diin magikan ang kamatayon didto usab mahibalik ang kinabuhi ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy mabuntog usab didto sa kahoy sa krus pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngandu. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagkaigon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtod, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Kapani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa iyong kaluwasan. Dawatan kini
Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw kaming imong gitubos pinaagi sa kaluoy sa makabuhi nga krus. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom sa pagbuntog sa kamatayon. Ug unsaon man pagbuntog ang kamatayon, ato gyung buntogon ang sala pinaagi sa atong pagantos ug pagdawat sa kamatayon dinhi sa kalibutan. So padayon tag pamalit og mga slots. Pila na ron kabuk atong slots? 4 na. So, ang unang slot, ang Grace, tag 100 pesos per slot. Anya na ay 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. Ang second, kaning atong PPSC, para sa ato dinhing mga proyekto, 100 pesos gihapon ni siya, nya na ay 162 slot challenge. Ang ikatulo, ang atong DPR, nagsugod na tag panghimor og mga balay, tag 100 pesos. Ang ikaupat nga bag-o pa kayo special slot ni para pista senior nato dinhi mao ang PSSPP. Mo na atong bag-ong slot tag 100 pesos. 10,000 ang atong gibaligya. Kutobra ni sa January 31 kaning PSSPP. Hinaot unta ato ni siyang suportahan kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.